me. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang padaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Mga igsuon, padayon tang mag-ampo uban sa mahal nga Birhen Maria alang sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan, labi na gyud ang atong kaluwasan batok nining giantos natong pandemic. Padayon sa natong iampo, pasalamatan ang Ginoo sa mga tao nga nagsigig tabang sa atong proyekto karon, ang pagtukod sa Kapilinha di Fatima, Archdiocesan project ni nga atong gisuportahan. Nga unta ang mahal nga Birhen Maria, labi nang sa iyang titulo sa Birhen sa Fatima, muhatag nila og kaayuhan og mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang, aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan, tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Mihat ako pag-usab ug mitanaw, may tawo nga nagdala sa iyang kamot ug bisi nga igsusukod. Asa ka man paingon, nangutana ako. Magsukod sa Jerusalem, mitubag siya, aron pagkita unsa kadako ang iyang kasangkad ug ang iyang kataas. Unya ang anghel nga nakigsulti kanako miuna ug laing anghel migula aron pagsugat kaniya ug giingnan siya. Dagan isulti kini ni anang batan-ong ulitaw. Ang mga tawo magpuyo sa Jerusalem ingon og diha sa kaumahan tungod sa gidaghanon sa mga tawo ug mga mananap diha sa iyang taliwala. Apan mahimo ako alang kaniya nga usa ka paril nga kalayo nga magalibot kaniya, nag-ingon ang Ginoo, ug ako mao ang himaya diha sa iyang taliwala. Pag-awit ug pagsadya, o anak nga babay sa Sion, tan-awa, nagaabot ako aron magpuyo sa imong taliwala, nag-ingon ang Ginoo. Daghang mga nasod mutipon sa Ginoo ni anang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo magbantay kanato, sa mag-usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Ang Ginoo magbantay kanato, sa mag-usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Pamati ang pulong sa Ginoo, o mga nasod. Isang yaw kini ngadto sa lagyong mga pulo og ingna. Siya nga nagpatibulag sa Israel, nagapundok karon kanila. Nagabantay siya kanila, ingog usa ka magbalantay sa iyang kahayupan. Ang Ginoo magbantay kanato, sa mag-usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Ang Ginoo maglukat kang hakog, luwason niya siya gikan sa gahom nga nagbuntog kaniya. Manunga sila nga managsinggit ngadto sa mga kabukiran sa Sion. Mangabot sila nga magambahan ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang Ginoo magbantay kanato, sa mag-usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Unya ang mga dalaga magsadya ug magsayaw, ug ang mga ulitaw maingon man ang mga tigulang. Himon ko ang ilang pagbangutan nga kalipay. Hupayon ko sila ug lipayon tapos sa ilang kasakit. Ang Ginoo magbantay kanato, sa mag-usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Alleluia, alleluia, wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Yaw ni ikaw, O Ginoo. Ug nahibulong ang tanang tao sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan nga gibuhat ni Jesus, miingon siya sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao, apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Gililong kini kanila
aron dili sila makasabot niini ug nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Taas-taas tong atong tubag sa salmo, pero murag maayo tong pamalandungan. Sa gato atong tubag, ang Ginoo magbantay kanato sa mag-usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang kahayupan. Daghan kaing bantay, no? Wa mo kamatngon? Ang Ginoo magbantay kanato sa mag-usa ka magbalantay nga nagbantay. Daghang igbantay niya ang ending kahayupan. So ang tan-aw des sa Ginoo nato mga hayop ta. Giingna nang imong tupad, ing nahayop ka. Ingna. Mo may gibutang dire. Ingna iguli sa inyo kamo mga asawa, ingna inyo mga bana, hayop ka. Kamong mga bana, ingna ninyong asawa, hayop kang asawaha ka. Mga inahan, ingna kamong mga anak, hayop mo. Yamingon sa mga anak, utro sag ka, hayop ka. Unsa may kinaiya sa hayop, nagtanom ba na sila? Nagtanom? Oy. Nag-ani sila para ilang tigumon? Wasad. Nabalaka sila kung sa ilang kanon? Wasad. Nabalaka sila asa sila higda? Wala. Wasad. Yan, nabalaka sila, kanusa sila mamatay? Wala. Otro sang wa. In short, kung mudawat ta nga hayop ta, unya ang Ginoo mo'y atong magbalantay, relax kay ta. Di nakakinahanglan magsigi pagtukod anang balay, sige pagpamalit anang mga yuta, kabalaka anang yuta, kanang mga tanom, imong yun ang panggaon kay paras imong kaugmaon. Nganong ikaw naman, maoy naningkamot pagpakaon nimo, nga naa may nagbantay nato, hayop ramanta. Ayaw nagkabalaka kanus ka mamatay, sunda na lang gud ang baboy, kusog kay mukaon ini kabuntag, aslo na di ay kahapon. No. Di mo dawat ana. Di mo dawat. Karon lang buntag nakabasa na sad ko, lain na sang seminarista ang namatay sa Seminaryo Mayor de San Carlos. 32 years old. Murag mo 4th year seminarya na siya. Hapit na mo. Murag, tos Charles, basig hapit na sa to. Brad Charles ba? Murag, manghod lang niya jutay sa level. Adtong wapay 2 ka buwan. Wala pa'y 2 ka buwan tingali. Diha sa to'y namatay nga, dinhigan ito. Naka-assign to kadiyot dire. Nya pulos mga tambok. Katong namatay una, tambok sad. Ang katong nagmatay karon tambok sad. Ang nagkanta salmo, Tambok. di kay tantong tambok. Oy, dali kitang mamatay. Mga tambok patay day na. Kadagha mga daot og lawas, patay gyapon. Patay. Namagan ina nagbike, gagmay kay lawas, patay lang gyapon. Mura lagi taghayop. Kana ba mga langga mo, sing lupad-lupad, nya naa dito'y duol kayong iring, gikalit lag anas iring, patay lang dayon. Nganong ingon ani man ang Ginoo sa iyang pagtan-aw nato, ug nganong mura magmauni ang iyang itudlo nato dinhis kalibutan, tungod kay kining kalibutan dili ni permanente, ug ang kalibutan dili atong gingharian. Remember that. Dili ini atong gingharian, ayaw pagtuga-tuga og himo gingharian dinhis kalibutan, kay dili ni atong gingharian. Kinsa man ning gingharian ang kalibutan? Iya si yawa. Og ang gigamit sa yawa dinhis kalibutan mao ang kamatayon. Mo nagniatas kalibutan,
mga matay kita. Kanus ata mamatay, ang nagbuot ana, ang yawa ra. Ay yung ing nga Ginoo ray nagbuot. Uy, ang yawa mo'y nagbuot kanus aka patyon. Kaya ang gusto gyud yawa igabot nimo sa kalibutan, patyon gyud ka. Kaya ang kalibutan mao gini ang lugar sa kamatayon. Walog sa mga luha ang description nato ani, di ba? Valley of Tears. Kanus aman mahimong Valley of Tears. Kana bang magtanang tao maghilak. Kanus aman na mahitabo nga daghang kaayong tao maghilak panahon sa kamatayon. Ana, muna si Jesus ba? Diri sa atong ebanghelyo, ang mga tao hanga kay niya, bilipan ako, ngiga, sikat kay siya tanan, purti niyang sikata, pakpak ang mga tao, siging pangita ang mga tao niya, purti niyang sikata. Ang iya sang mga kuyog nga mga apostoles, proud sad kayo, kay ang among leader sikat. Ana. Kamu proud mo ron, among parish priest. Dili sikat. Kanang maduol ta na mga tao nga kanang mura pag ning famous siya ba? Mura kag makuano mura sa kag famous ba? Lagi mo ingon ako, padir lipay kay ko padir. Ngano man adto na ko dito ba? Usas ato mga kapitan ba? Giingnan ko kinsay rin yung parish priest niya. Father Siano ingon siya. Ngika ko yung parish priest god. Duta na Father Siano. Father Siano ko na. Daghan ko nung kayo nakaila. Hastag ko kuno siya, feeling niya, sikat sa kay siya. Kay daghan kayo nakaila, bisag asa na, moingon ako nga, padir ang ako mga kaliwat sa Canada, sa US, siging ingon ako, ninduta god nimo, kay ang imong parish priest, Padre Siano, sige migtanawa na dire, hayahaya nimo no, duol kay Padre Siano, sige kag simba, ingon sa kuno siya, panagsa. Sila dito, kada adlaw simba, na sa online. Nindot kay paminaw, no? Pero unsay giingon ni Jesus dire, ingon din siya, ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Patyon siya. Sidangga, wa gyud mawili si Kristo siyang kasikat. Pagkagamhanan niya, pwede niya malikayan ang kamatayon kay tinuod gyud niyang kinabuhi or nature, wa man gid siya kamatayon. Pwede ragyog di siya magpakamatay dinis kalibutan. Pwede ragyog dili siya masakitan dinis kalibutan. Pero mingingon siya, mudawat gyud ko aning grabe kayong kasakit o kamatayon. Ngano man na tungod kay hayop rata dinhis kalibutan. Hasta si Jesus pag-anhin niya, mura rasad siya hayop. Nya ngano man nga muram siya hayop, giguroy-guroy siya, gilatigo siya, di ba? Gibitay siya, tanawa ng mga baboy des carbon, o diya ng mga, kada diya yati yun, tanawa, gitagod-tagod, niya gibitay. Niya, mamalit sa ta, anang mga gipangpatay, di kita'y hinungdan, gadong nangamatay ng mga babuya na, kay mamalit man ta. Kay wap ata mamalit, way bitayon diya baboy yun. Mga manok, intaw, nangamatay. Mga isda na nagtuwad, patay. Nganong nangamatay mo ng isda ka ng mga manok, kay mamalit banta. Karon, kinsa may mupalit nato, hindi kamatay nato. Ang yawa, mupalit. Ang Ginoo, mupalit sad. Ana, niya ang yawa, naam na sad siya standard, unsay iyang paliton. Ang Ginoo na sa siya standard on sa iyang paliton. Lagi na. Niya unsa may bitayon dinis kalibutan para i-display ang atong kalag. Ni kamatay nato ang atong kalag maoy paliton. Ang yawa ganahan kay na siya mo palit, lami kay para niya kanang mga taong dunay sala. Kana bang mamatay nga naay sala? Lami, maglaway yung yawa ana. Pero ang mamatay gani, way sala, balaan kayo, luuron ang yawa ana. Nya ang mga anghel sad, mausay ganahan kaya na, kini, nindot ni, pero ang yawa, kaluod, mana ng yawa. Bika mo karon, kinsa may lamian ninyo ron? Karon bang orasa ba, kinsa may lamian ninyo? Ang yawa o
o ang Ginoo? Ginoo. Wa di mo isa. Naamo ha. O na mo isa, uluod kay mugnaong sa mga anghel eh. Tamis kay mo siyawa. Kaning nagmisa unsa man ni tamis ni sa yawa o sa Ginoo? Lang. Ha? Kanang namalit sa atong kuan, namalit sa atong slots, unsa man na tamis na para sa yawa o sa Ginoo? Sa Ginoo. Namalit mo. Ali. Kuha mong palit. Kanang nipalit og kaduha na, katulo na ni balik-balik og palit. Unsa na? Tamis na para sa Ginoo o luod? Tamis. Tamis. Ana, nya nibalik na mog palit. Balik. Nibalik oy. Oo na. Tanawa ko no ang imong kinabuhi karon. Kinsa may ganahan kaayong mudawat nimo inig kamatay nimo. Kanang tanang tao nga nahadlok mamatay, mao ni ang timaan ha, mga pipila ka mga timaan. Og asa ka padong kinsay mudawat nimo. Kanang tao nga mahadlok mamatay, iya na siyawa. Lamian kay yawa ana. Kay ang kahadlok iya man na siyawa. Timan ini ha, ang kahadlok tatak na siyawa. Nabitay mo ingon ako, Father, kana bang baksin? Gitatakan ko nuto nag 666. Nya kanang 666 Father, numero na siyawa nako tayai na patad ana sa swertres. Yawa man kana. 666 kuno iya kuno na siyawa. Yes, ingnon tang iya siyawa. Nya kana kunong baksin mutatak kuno na natog 666. Haron maangko na ta siyawa, di ko mutuo na oy. Unsa may tatak sa yawa nato nga iya ta, kanang kahadlok, fear. Mao bitas Kristo sigig jug balik-balik, ayaw mo kahadlok, ayaw mo kahadlok. Lig-una ang inyong pagtuo, salig mo nako, ay mo kahadlok. So kanang tanan nga nahadlok, wa nay pagsalig sa Ginoo. Unya unsa may resulta? Iya ka siyawa, kay wa naman ka mo salig sa Ginoo. Sa to pamura kag hayop nga migawas sa turil. Kay diri sa unang pagbasa matud pas Ginoo, mura siyag turil nga kalayo nga nagbantay nato. Pero timan ibaya naagi mga hayop nga moambak yung turil. Dito gani seminaryo, kapila mi na punish kay daghan sa among mga kauban miambak sa turil. Kinitan-aw og kidlap-kidlap. Ambot karon nga napari ning uban ra ba? Wa baka magsigig ambak sa turil sa parokya aron mo adto gakidlap-kidlap nga gi-close na sad karon kay pandemic man. Ana na lang sa cellphone daghan man sad. Kapil gi ko na usahay. Cellphone ba? Wa mo ana day. Kay ignorante gud ninyo. Pero gimo nang buhaton timan iya nakasiyawa. So kanang kahadlok tatak na siyawa. Labi na ginang kahadlok sa kamatayon. Daing na imong tupad. Anong tupad di mo? Kana na imong luyo. Wa kay tupad kana imong luyo. Ina hadlok ka mamatay. Ina. May mo gani hadlok ko ana. Iya ka siyawa gitatakan na ka. So kanang tatak sa yawa nga kahadlok papaso na ni Kristo pinaagi sa timos nga pagtuo. Kuhaon na ni Maria ang imong kahadlok, pinaagis pagtudlo nimo na ako nga mudawat nimo kung di lang ka mahadlok mamatay. Muna inig-ingon nimo, unsa man Lord, magpabaksin dili. Unsa ito bags Ginoo? Pabaksin. Pabaksin. Ika Lord, basig mamatay ko, wag tangan ang kahadlok sa kamatayon. Kay iya ra ba na siyawa? Ang baksin Lord, ako na. Pero inig pabaksin, hadlok gani ka, iya na siyawa. So, mo na ilhanan. So, kanang tanan nga wa magpabaksin kay nahadlok, iya mo siyawa. Lagi. Nganong na-entertain man ka ng hadlok? Si Kristo gani, wa magi mahadlok nga misulti nga, patyuno na ko. Nahadlok bagod siya? Wa. Si Pedro pa noon, si Peter pa mo'y nahadlok, gibunlot ko siyang Peter, ayaw Lord, uy, ayaw anak. Ngus Kristo, ay da, pahawa diya sa tanas, hadlok ng kamatayon nga dinhis kalibutan hayop ramanta. Karon pabita ko ka-realize nga
mura kong makahilak ba sa akong kinabuhi sa una. Sa mga high school ko, college, hilig ko ng panirador og langgam. Nya, diha nang na-improve na, nakapanghuam na kog airgun, kana bang, di bomba man na among tawgon to una, amo na si akong gigamit, dili na tirador, kay di man kaigo og layo, di man kay maigo. Katug yung di bomba, perti na kong mutira ana. Mag-atang ko kadlawon pa, di pa mo sidlak ang adlaw, mga alas 4 kadlawon. Tuan ako dito sa kakahuyan, luyos amo. Atangan anako mga langgam, mga manok ihas nga magtingog-tingog, 14 taong kapakapas manok ihas ana magsigig tugaok-tugaok, di ana day kustungod gasait na day ko niya. Nagoy usay maputol gong tugaok sa manok ihas inigbutos di bomba. Nya mahug dayon, nya inigkupot nako ba. Mag-ana in taon ang manok. Mag-ana ba munas ginhawang paningkamot og ginhawa, kupo-kupo dayon patay. Ako magipusil. Nganong mura mamog naglagot nako. Nya mga langgam, sige tawag tuka-tuka kana bang ana bas kana mga kahoy, mga mansinitas, kana mga bagal nga ana napay daghang ingbo kahoy, sige lingaw kisab takli na mas pikasa nga tigin tuka-tuka. Ako na ding gisaitag mayo. So sige tuka-tuka inigboto kalire hug day nga to magtighaya na lang kuhaan des balhibo himuon ding sudan. Amo na among kinabuhis bukid gud. Nya og kita muratag langgam ang yawa ro nagsahit na nimo ikaw lektor ka karong taod-taod patay na ka. Apil ning nagmisa sige nagsahit isa ipakapinta ng nagkanta diya nagkanta ba gisahita na sa naron baron wa na mayog tingog dining mo kanta patyon tani ana. Nga naman, iya man yung kalibutan. Sige, tagkaon-kaon, kaon-kaon ka, ingon yung yawa. Sige, kaon dia, kolesterol yung ka, patay yapon ka. Wa kay baksin, awa kay virus, sige kag pabaksin, second dose na ka, patyo sa kag kolesterol. Nya, ang uban yung sabi, pawas, COVID, magbike tab, sige kitag pasingot, isa ka ni, patyon tanis bangga. Bangga yapon, patay lang yapon. Yang pare di magbike di san muka og dagan patyon tanis urom patay di pare dayon ikabuntag wa na patay na anya mahadlok ta na ayaw ang atong kahadlukan kung dili na ta mahimong kahayupan sa Ginoo kung kita na maoy naghimo sa atong kaugalingon nga murag Ginoo kanang tanan nga nangangkon og yuta kanang tanan nga nabalakas iyang balay nahadlok nga mawagtang iyang kwarta kanang igihan kay iyang mga butang sa iyang mga tanom kana silang tanan kahayupan na sa yawa ang tanan sad nga mipaambit sa tanan niyang naa niya kanang tawo nga nagsigig higugma sa iyang silingan gasigig hatag og pabor sa iyang silingan kanang mugasto sa iyang kwarta para sa kaayuhan sa katilingban dili aron pag-ulipon sa katilingban kana iya na sa kahayupan na sa Ginoo kanang tanang mga politicians karon mga kandidato kandidata nga mamalit sa mga butante gamiton ang ilang kwarta ug ang ilang influensya kana kahayupan na sa yawa kana sang mga butante nga mudawat anang ipanghaylo sa mga politicians nga mga kahayupan sa yawa nga apil na sa nagkahayupan sa yawa pero kanang dili mudawat iyanas Ginoo kanang dili mamalit og botos iyanas Ginoo nya kinsa may mudaog ighumas eleksyon ang namalit o ang wa mo palit Malit. kinsay mudaog ang wa mutuman sa Ginoo. Nganon, daghan kayrong mga Pilipinos, mo ni akong sukdanan. Tinuod bagitang Katoliko. Ug wa nay mudawat anang ipamaligya o ipamalit nga kwarta sa mga politicians, matured voters na ta. Matured voters.
Pero kung mudawat pagani ka kay mamasin ka, yawat na lang taon, doon na tayo malungag karon. Yawat na lang taon na atay kapalit tambal. Yawat na lang masuod ta aning politisyan na kay murag dumadaog ra bagid ni. Ana, muana gani ka. You are immature voter. Wap akay buot nga pagkabutante. Mao na ang daghan kay ratong mga butante, pulos-pulos mga way buot. Siging dawat, siging dawat, siging dawat, inighuman sa eleksyon, sige na sa tag pait man paminawon ang pong, pero ingnon tanang sige sang kawat, siging kawat, siging kawat. Ini panahos eleksyon, ipadawat, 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 ipadawat. Kung makalingkod, kadtong gipadawat, iya na sang kawaton, kawaton, kawaton. Ano? Nya, gusto mo nga sigihan lang tagkawat sod sa 3 ngadtos 6 ka tuig, kada gyud tuig hantod ta mga matay? Mailhan na nimo ang mga kawatan sa atong gobyerno o sa simbahan. Unsa man? Mahigugmaon sa kwarta. Kanang nahigugma sa kwarta, mahimo gid ng kawatan. Oh. Mabuta na ato mga bata dinhi nga magsuroy-suroy dinhi. Ana, ako ginang gitudluan nga ayaw higugmas kwarta. Ay mo pagsig pangayog kwarta, trabaho mo, trabaho. Aron mo na ay kwarta. Karon sige na silang trabaho, igabot nilo, pader, unsay trabaho ro namo? Nako, panglimpyo dire. Ighuman na yun, pader, humanamig trabaho. Tanaw na ko, limpyo na. Oh, di ay kwarta. Nga naasa diha Sister Judith Atbang. Oh, sige, ngari mo, trabaho mo dire. So ang ilan na rong hunahuna, di na mangayog kwarta. Mo trabaho usa una aron makakwarta. Nya maghuwat din na sila diha. Sa makadaghanon sagbot inyong nalabay. Ako pa der mga 3 ka sako to ana nga sagbot. Ay mo ana, kuridason ta lang mo. Pila man? Pwede sag 50 pa der. Pwede sad og 40. Pwede ra sag 20. Magpaana lang gusto nga tunga, 40 lang. Ay humaghatag dagan din ang ato, computer na sad. Kaugma na sad. Trabaho na sad. Na, may na lang na. Kaysa magsige lang tagpangawat, way trabaho. Di ba? Nahastang atong project, kanang mga proyekto nga para sa katilingban, kawatan pagyod. Hasta gani ang atong ayuda, kawaton pagyod. Hasta gani ang para tambal natos mga masakiton, kawaton pagyod. Nasobra na sad na, oy. Panrabaho ka usa mo, una mo, ay lang pangawat. Panrabaho mo, aron makadawat og sweldo. Una kaming mga pare din, dupa yun, dupa, aron na ikolekta. O way kolekta, may ratagabaan mo, may ratagabaan. Di sa mimana eh. Ang among kalipay, ang pagdupa, ang paghatag aning sakramento. Nya, kining akong pag-announce aning mga slots, di man sad ni ako, di man sad ni ato maning isuporta dito sa dako nga proyekto. So, ang nanghatag ani, di sad nato makawatan, ato man sad ning ikwintada, na amo sad tay mga auditing system ani o accounting system, di ato ni ipahilo na trabaho rata kay mura tag mga hayop. Ala sige diha, unga diha, higda na og unsay isangon nimo padarohon ka sa imong amo, ladaro sa diha, pero ini ka humanana, way siguro ihawon ra ka. Pero sige lang, buhata lang unsay ipabuhat sa imong amo. Niya ang Ginoo nay mag-igo kay siya ang atong magbalantay. So manindog na ta mga hayop. Mga igsoon, uban sa dakong pagsalig ngadto sa Dios nga atong magbubuhat ug magbalantay diha sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, masaligon kitang muingon, pinaagi sa pangaliya sa imong inahan, dungga kami Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa imong inahan, dungga kami Ginoo. Nga ang mga nagdumala sa atong simbahan, magmasinugtanon ug magmaunungon sa Ebanghelyo ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa imong inahan, dungga kami Ginoo. Nga ang mga pangulo sa atong nasod, magmatinud-anon sa ilang mga saad, ug magmaangayong mag-apod-apod sa mga bahandi ni ining kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa imong inahan, dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19,
makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa imong inahan, dungga kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa imong inahan, dungga kami, Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa imong inahan, dungga kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa imong inahan, dungga kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa imong inahan, dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa atong mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa imong inahan, dungga kami, Ginoo. Nga ang atong mga igsuong mihalina, makatagamtam na sa bangkiting walay katapusan sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa imong inahan, dungga kami, Ginoo. O Ginoo, patalinghogi ang among mga pangamuyo, nga among gituboy nga kanimo isip imong mapaubsanon nga mga alagad, diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Unsay gasapo kanimo tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayong away sugod. Sa kayong away sugod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa ta pagsangpit sa atong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang kalawat kanimo, apanipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimay
grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming mga makasasala, karunong sa hatak na sa kamatayon, karunong sa hatak na sa kamatayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangurong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios
ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine protection or divine security. Apan mahitabo ra ni kung kita mahimo gyung mga kahayupan sa Ginoo, dili kahayupan sa demonyo. So atong update sa Mother Mary's Healing and Deliverance Slots para sa pagtukod sa atong kapilinha di Fatima. As of yesterday, September 24, ang total na nga nahalin niabot na og 20,639 slots. Pakpa. 8,861 slots na lang ang nahibilin. So, hinaot unta. But mahurot pa ba ni kutob karong kwan? September 30. Pero sa mahurot nig sa dili, ato na gyoning i-close kay mo focus na tasad sa atong activity sa October para sa atong segunda patron nga piyesta. So, iampo lang nato nga mahurot ni kay gamay na malang kayo, tiwasuno na malang gini, no? Mamugwa mo yun sa akong gingon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.